adlaw kanatong tanan mga higala o mga kaigsuonan nato diha sa Ginoo. Welcome sa kamon ining atong bagong vlog, Jesus Dual Nature vlog sa YouTube. So anang mag-isgot na sa kita karon og mga controversial nga mga doktrina. Timbani nga kini atong vlog nga pagtulunan nga Jesus Dual Nature vlog nga buoti pasabutan nga ang tanang tao kini maluwas, universalism, ang kontra lamang ang yawa ug atong sala. So karon mga igsoon ko, una day ko mo pambit kaninyo day. Ako ipaibalo kaninyo igsoon ko nga kini walay ingon nga church nga nagpaluyuan niya o kini ako ang kagalingon lang ani nga mga spiritual insight ha nga mga opinion lamang nga nakabase gayon sa Biblia. So higala atong sugdan nga ang atong ipambit kaninyo nga ang buti pasabot nako karon nga doktrina nga dili lamang ang Israel maoy maluwas o pinili katawan sa Dios nga Israel pinili ha sa Old Testament kay gipasaligan sila nga luwason sila sa umaabot nga panahon sa katapusan mga adlaw. Dili lamang ang pinili katawan nga Israel kung dili igsoon ko ang apel ang mga pinili usab nga katawan ng mga hintil o apel pag ang tanang tao. Natanawa, ika-universalism kita. So, ato nato ni ang Biblia, igsoon ko. Igsoon ko, ngano nga dili kasabot ang mga Christian aning universalism. Tungod kay ang ilang pagtuo, nga katong dili maluwas ng mga tao, kanang mga kay nakasalamang kahanang tao, ang ilang pagsabot nga ang katuramang mo tuo sa Ginoo kang Kristo ang maluwas sa ani ni Kristo sa iyang kamatayon ng pagkabanaw. Ang iyang ang pagtuo nila nga katuramang mo tuo. Ang kadtong dili mo to ilabay ngadto sa linaw nga kalayo. Mao na ang ilang wala masabti. Kaya ang tinuod na nag-igsoon ko nga ang linaw nga kalayo nga giingon na gitawag na nagihulak way na metaphor na dili na kay literal gyud nga ang mga tao gayon mao ang isugba ngadto sa palangoyon dito sa linaw nga kalayo. Gani ang linaw nga kalayo ang buti sa mismo sa Biblia sa Revelation 28 nga diha nagingon nga ikaduhang kamatayon. Kung pangutanon no sa man ang gipanglabay, ang gipanglabay igsoon ko ang ato lamang mga sala. Okay, padayon tayo igsoon ko, dirita magbasa sa Biblia igsoon ko. Nagingon din ang atong komentaryohan ani igsoon ko ang Mikias kapitulo 7 mga bersikulo 14 20 ug ato kini komentaryohan. Timani ha nga ang kasagaran sa Biblia gisulat kini nga mga figures of speech o figurative language ang symbols, mga simbolo o mao kini nga naglisod ang mga Kristohanon pag sabot sa Biblia. Mao na ini nga nagdagan nata og mga grupo nagkalanrakas na mag-inilugay na sa mga miyembro kay nga no nahimo naman kini nga mga sikta, organisasyon nga ang labing tinuod unta nga dili organisasyon yun ang usa ka iglesia. Dili gyud nga ingon nga literal nga organisasyon kung dili spiritual o ang mga kadto ng mga nanuo o ang kadto ng mga nanuo nga maoy mahimong anak sa Dios. Pero ang tanang tao suon ko gipagapat yan sa ni Kristo sa iyang dugo. Okay. Atong sugdan igsuon ko sa bersikulo 14 sa chapter 7 sa Maika ni kong English. Ginoo bantay ang imong katawan nga imong gipili. Kay naginusara sila sa kamingawan nga gilubutan sa tabunok sa yuta. Buti pasabot niya magsuon ko
kini nga naginusara sa kamingawan, dili lang ningon nga wala gyud mga namuyo nga mga nasod o sa taliwala niini nga tabunok nga yuta. Kaya ngano gilibutan ko sa tabunok. Kining tabunok gani kung kuhaon imong konteksto sa Israel, buti pa sa daghan kontra daghan ang dili ganahan sila nga nagpuyo sila dito sa ilang nasod. Okay? Labi na ang Kanaan pagingadto na nila sa Kanaan. Nakaabot sila, nakasulod sila sa lugar ng Kanaan, nga mao na karon ang naa sa Palestine o nga Jerusalem din karon nga naay gira o tanawa gipalibutan sila. Giingon nga tabunok. Kaya imbis nga unta nga nakapahulay na sila dito atong yutang saad, naunsa naman hinuon nga naara gyapon sila yung mga kontra, gihulga sila sa mga kontra. Nagingon diri nga nung mingon ako nga sambingay lang pasibsibat sila sa Basan o sa Gilead sama kaniadto o sama kaniadto kuno nga walay kasamo o labi na kanang wala kasamo ka laban ng sa panahon na naghari na si David o Solomon. Pero pagbalik na nila nga nasa hindi pabalik sila sa kanang Midis o kang Cyrus the Great o kang Cyrus the Great ipabalik mo sila pagtukod sa ilang templo o mao kini dito ang naalang gihapon kasamo sa mga kontra o nga nagpaluyo nga gusto nga sila papawaon. So, mao na ang gira karon, wala pa gyapon kauman. Okay. Sa bersikulo 15 nagingon, Ginoo, palihog milagro. Milagro alang kanamo. O paghimog milagro alang kanamo. Sama sa imong gihimo sa dihang paggawas, gipagawas mo kami gikan sa Ehipto. Manang gusto nila nga luwason na pud sila. Nga sama nga luwas sila sa Ehipto. Nganong giluwas man sila mga igsuon ko? Giluwas sila tungod sa pagkaulipon. Kung ulipon sila, dili sila luwas. Mao nang Bible igsuon mo kung nga dili kasabot ang mga Kristohanon. Kaya ang ilang pagtuo nga ang kaluwasan, ilabay sa nagdilag nga kalayo. Dili igsuon ko ang kaluwasan dili sa Bible. Kung naay maghari nila, nagulipon nila, ulipon na sila kung naay naghari sila. Ang ilang gusto, nga pabalikon sila katong labi na diya sa naana sa panahon sa ulay nga pabalikon sila nga i-restore ang kang Davidic kingdom. Okay ha? Okay, naalipon man sila dito sa Babylonia. Okay. Mao na maghimo na po ko no, gihangyo nilang Ginoo nga luwason nga giluwas sila nga sama sa Ehipto nga gipaadto sila sa yutan saan. Okay, maghimo na sad ko ng milagro. Makakita ni ang kanasuran. Ha? Atong waon ang konteksto sa Ginoo paghimog milagro alang kanamo. Sama sa imong gihimo sa diha gipagawas mo kami gikan sa Ehipto. Makakita ni ang kanasuran o maulaw sila bisag pa sa ilang pagkagamhanan. O tanawa ang mga nasuran kasi siyempre maulaw sila kaya pinirisugod sila. O karon nga gipagawas sila na para maulaw ang mga kanasuran. Kaya nga mobalik ang ilang kahimtang kaniadto. Okay? Labi na kanto ng kang David Kingdom o kang Haring David Kingdom. Kaman 17, naging versikulo 17, mukamang sila sa yuta sama sa bitin o sa mga mananap nga nagkamang sa yuta. O tanawa igsuon ko ha, wala may mga pagsugban nagkamang sa yuta. O mga bitin, o sa mga bitin sama sa mga buti pa sagot tanawa dili ni kay literal. Okay, dili na to interpret yung mga literal mao na ang mga Kristohano pilion ra Manila ang ilang pag-interpret kini mo ingon dili na literal o tanaw na ta dili literal. Okay. Gikan sa ilang taguanan manggula sila nga magkurog sa ilang kalisang mudagop sila sa Ginoo sa atong Diyos. Ang mga kanasuran
makita sa mga milagro, maunsa, magkurog sila, o mubalik, mudangok sila sa Ginoo sa atong Diyos. O tanawa, wala mo ingon nga, hala, ilabay na sila sa impyerno. So kung wala, wala. Kaya, mao nang mindset sa Israel. O Ginoo, walay Diyos nga sama kanimo, nga mo pasaylo sa kasalanan sa nabili nimong katawhan. Dili ka maghambil o kasuko hangtod sa kanturan kay maluluyon ka man. Okay, di ba? Dili maluluyon og gugmang Ginoo. Naw niya usa man yung nauna ang Israel, di ba? Bisan ni kastigo apan sila nagtuo gyapon sila nga dili mulubad ang gugma sa Dios. Kay ngano ang gugma sa Dios ang conditional. Giingunan na naman sila kay ngano wala sila katuman sa ilahang kanang kasabutan. Kaya ang pagsunod sa kingharian anang Kanaan pareha sa ato karon nga mga Christian kinahanglan nga naay kondisyon. Okay? Naay kondisyon na. Pero naibalo sila nga luwason sila sa umaabot nga panahon sa katapusan mga adlaw. Kano sa aman kini nahitabo? Ay siyempre wala sa ilang panahon pag-abot ni Kristo, wagani sila giluwas sila sa kasalanan nila pero wala pa gid sila maluwas sa hingpit. Pero sa umaabot pa nga pagbalik ni Kristo po. Okay. 19, nagingon, versikulo 19 ni Micah 7. Sa 19 nagingon, maluoy na usab ikaw kanamo. Tunob-tunuban ninyo ang ako among kasalanan. Tunob-tunuban ko nimo ang among kasalanan. Na sila ba gitunuban? Ang ilang kasalanan mo nang akong gingon nga ang kasalanan lamang ang mga sala raman nila mao'y tunog-tunuban. Mao na kung kini karon mao na ang impyerno, mao na ang ilabay sa likod fire. Okay, ato nang kanong timurag naguna ko ha. Maluoy na sab ikaw kanamo, tunog-tunuban nimo ang among kasalanan. O gisalibay ang among mga sala ngadto sa kailatman sa dagat. Di man igsuon ko, isalibay dito sa dagat. Pero sa bagong tugon, dili na. Dili na kaingon nga sa dagat. O dili na kay ni Aaron nga tunog-tunuban. Kung dili, adton palanguyon ang atong sala, itambog nga to sa impyerno. O tanawa, mumangutana mo. O sa mga sala, ang sala nato, kanang atong kailayan, kanang bakakon, tanana. O walay tao nga perfecto na mao na nga ang sala lamang maoy atong maoy palagputon dito sa impyerno. Okay? No? Dire, wala pa man dire pakita. Kay physical pa man ang murag pagulagbay. Pero kanang diya sa dagat may puruhan pa nga mo lutaw. May puruhan pa. May puruhan pa nga baga dili klaro. Pero dito na gani nga sunugon na gani, wala na yun na pagbalik. Okay? Kaya nga no, ang sala mo panahon pa man tungod kay na pa man kita sa lawas. Bisan itambok unta sa dagat, may puruhan pa mo balik. Kaya nga no, naa pa man, mga physical pa man ang mabutan. Pero kung adto na gyud sa bagong tugon na kalayo na gyud ang pagsunog nga apil ang yawa nga mao'y naghatag ka ng kinaya sa dawtan sa yawa mao'y gihatag kang adan uga mao sa tanang tao nga mao'y nakasala. Gidumtan sa Ginoo ang tao sa unang panahon makasasala tungod sa sala apan gihigugmani sa Ginoo ang makasasala. Okay? 20. Ipakita mo ang imong pagkamatinumanon o gugmang walay paglubad. Tanawa, ngadto sa imong katawan ang mga kaliwat ni Abraham o ni Jacob sumala sa among katigulangan sukat pa sa karaang panahon. Tinuod yun na kay nga no, mao na ang gisaad nga sila luwason yun sa katapusan mga panahon o sa panahon mga adlaw. Mao na nga miani si Kristo igsuon ko kaya ron luwason ang mga dili lamang ang Israel kung dili ang tanan nga mga tao. So basaon na lang nato igsuon ko, tanaw na to ang atong oras ni. Okay, nindot.
O conclusion na niya, katapusan na niya nga teksto nga akong basahon. Mabasa niya nato nga moingon ako nga dili lamang ang Israel ang luwason pohon pagbalik ni Kristo. Kaya igipakabat siya naman ni Kristo ang tanang tao pagani. O tanang tao kini walay kondisyon niya. Kaya ang tanang tao hagbayan ng iluwas o banahon tanan nili. O mao ni nga dual nature. O kini igsuon ko ang kadtong mga pinili lamang kadtong mga magtotoo igsuon ko mao lamang makasulod sa gingarian. Okay? Sa Diyos. Kaya nga no, ang gingarian sa Diyos igsuon ko dynastic kingdom maoy mo dumala sa gobyerno sa Diyos nga pagharian ang tanan tao o nga giluwas dito sa krus pinagi siyang dugo. So basahon nato igsuon ko kini diri ta aning Bible na lang nako ani Roma 11 sugod sa 25. Mga igsoon, buot kong wasairan ninyo, ang usa ka tinago nga kamaturan aron dili ka mo magpaka-maalam. Daghang karon nagpaka-maalam pag yun, ha? Kaya ano, mao kini ang pagkatingka sa kaliwatan sa Israel. Mulungtad lamang hantod nga mahingpit ang gidaghanon sa mga dili Hudyo nga manuol sa Diyos kita na. Hingpit kay sa unang panahon, walay labot kita ng kasabutan nila ilaharan na sa Israel. Tungod kay wala sila katuman, nga na si Kristo kay aron magtuman, o gipasayo sila sa krus, o apil kita, o kita, makaambit kita sa gisaan nga panulundon, nga to, nga gisaan kanila nga dynastic kingdom. Mao kinanglan nga mutuog ka karon igsuon ko. Ana, okay? Okay. Tanan ang tanan kay ngano ang pagkatigya sa katawan sa Israel, bulungtad lamang hantod sa mahigpit ang nadaganon sa dili Hudyo nga manuol sa Dios. O tanawa, unya maluwas ang tibuok Israel. Sumala sa giingon sa kasulatan, ang manluluwas magagikan sa Sion ug wag tangon niya ang wag tangon niya ang tanang pagkadautan sa kaliwatan ni Jacob. Ang tanang pagkadautan sa atop ang sala kini wag tangon anak. So versikulo na ta 28 28. Tungod kay gisalikwan nila ang maayong balita, nahimong mga kaaway sa Dios ang mga Hudyo. Tungod kaninyong mga dili Hudyo. Okay. Kay gisalikway nila ang maayong balita nga sila unta ang makapanunod sa dynastic kingdom gisalikway kay ila gani gipatay. So nahimong kaaway kuno sila. Okay. Apang kay pinili man silang katawan sa Dios, gihapon sila niya hangtod sa mga tungod sa mga katigulangan sa mga patriarka ni tungod sa Diyos ngadto sa mga patriarka kay na may covenant ana igsuon ko nga gihimo tali sa Diyos o kang Abraham mga kaliwat. Okay? Kay dili gayud dili gayud kuno mausab ang una sa Diyos labot sa iyang pilion o panalanginan magadiay magsigadeni nga akong kuan o dili nga dili kayo maklaro. Okay. Kamong mga dili Hudyo misupil sa Dios kaniadto. Apan karon gikaluyan na kamo sa Dios. Tungod kay misupil man ang mga Hudyo nahimo karong masinupilon sa Dios ang mga Hudyo aron ang kaluoy nga inyong madawat gikan sa Dios madawat usab nila. Kay gitugyan sa Dios ang tanan mga tao. Tanawa nga masinupilon
aron ipakita niya ang iyang kaluoy sa kanilang tanan. So igsuon ko, klaro nga kini nga akong ipaambit sa kaninyo nga dili lamang ang Israel ang tanan luwaso ng piniling sa Diyos sa unang panahon ng tibuok Israel, kung dili apil kitang tanan ng mga hintil igsuon ko ang maluwas o ang salaraman nato maoy malabay sa impierno nga giulagway o linaw nga kalayo. Amen? Igsuon ko, diri lang ang mga kukuto, kini si Brad Lando Ligaspi magaingon kaninyo. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.